ato nakita nga niabot o midagan giligid ang mga panahon. Nag-ana mo kausap ang ato pod nga sistema. Pagtuon ngano nga atong gitun-an pagbalik ang pulong sa Dios. Okay? So atong giluhan gyud ni sa og im-imk or maalaala mo kaya. So naabak kay manumduman sa imong mga kaagi or sa imong mga gahapon. Okay. So una atong hisgutan kining usa ka hulagway. Kinsa may nakailan ninyo nga kini si Priya. Kailan pa mo ni Priya? Si Priya usa sa mga gituohan sa mga Greek mythology nga usa siya ka Dios, usa ka goddess. Okay? Usa siya ka goddess sa gugma, goddess of fertility, ug usa pud sa ka goddess of war. Okay? Ug gani daghan pa. Nga uban sa ilaha kung dili gani ka manamkon ug anak, moampo ka sa iyaha, mohatag pud ni siya og kanang aron manganak ng usa ka babae. Unya goddess of war pud siya, pwede po ka moampo aron mudaog mo sa gubat. Goddess of love pud siya, pwede ka moampo sa haron nga ikaw higugmaon pud kani sa tawo nga imong gigugma. Okay? So mao siya ang usa ka mga Dios nga gituohan kaniadto sa mga tawo sa ilabi na sa Grigo. Okay? So pwede og di ko higugmaon, moampo ka ni ani, ang higugmaon yung gagay nga naman. Nagtuo man yun sila nga, kung moampo ka ni Priya, imo gid moangkon ang pahigugma. Unsa pa gyud? Pa gyud. Okay? Naapa gyud ang gituohan sa uban nga nasod nga si Itzamna, usa siya ka goddess sa mga Mayan nga nagtuo sila nga kini siya kanang usa ka Dios nga mopanalangin sa mga kanang tanom. Okay? Unya usap po siya ka Dios nga ilang gituohan nga muna siya ang goddess of creation nga nagbuhat po siya sa kalibutan, langit ug yuta. So ato mamatikdan na igsuon kung ato lang taon dili lang di ay kanang Dios sa langit nga gituohan sa uban ng mga tao kun dili naa pay lain yung mga Dios. Okay? Ug anhita sa tuwa gid karon nga konteksto sa atong kanang Pilipinas. Okay, kung wa mo kay balo, gani sa amo kaniadto gitudlo man ni ambot lang sa inyo. Nga gitudlo sa mo kaniadto sa eskwelahan. No di jud ko kalimot nga kini si Malakas ug si Maganda nilikha ni Bathala gikan sa liki nga kawayan. Okay? So mutuo ba ta nagsuon gikan ni siya sa ato nga Philippine literature. Unsa man na siya kanang mga mythology, tuo-tuo sa atong mga katigwangan, no? Nga diha nga dili nila masantop asa gid gikan ang tao, so ilan na lang gihimo nga kanabang myth but pasabot nga ilangang una-huna nga diha gid nagsugod ang tao. Sumuna sa tuang nga konteksto gitudlo pud na sa atong tulunghaan kaniadto nga ang si Malakas ug si Maganda nagikan pod sa liki nga kawayan, which is sa akong pagkabata mga igsuon sa akong pagka kanabang linghod sa akong una-huna nagtuo jud ko nga ang tao gikan sa liki nga kawayan. No akong giuna-una gyud unsa napagawa sa tao sa liki nga kawayan, no? Pagkadako agad ang kawayan god. Kimo may gitudlo. So kung wa ka kay balo sa Biblia sama nako kaniadto nga wa ko gabasa sa Biblia tungod sa akong kabata, namutuo na lang pud ko nga ang tao gikan gyud sa liking kawayan. Apan na ay kalibog ano man gitudlo mo pud abot sa unahan nga ang tao gikan na pud sa unggoy. Bro, so libog kayo. Mao na nga atong tun-ano balik makaisunan ang Biblia ngadto or sa kamakanayon nganuman kay basin og nailad punta sa mga gitudlo sa tuwa. Now, anitas pangutana. So, unsa bang klasiha nga Dios ang iya sa mga Kristohanon? Okay? Maingon tag Kristohanon mga tao nga nag-claim nga kana sila sumusunod ni Kristo. So, unsa bang klasiha nga Dios ang atong gituohan? So, aduna ka may butang sa imong kinabuhi nga sa una wala gid nimo malimti. Okay, kay malala mo kaya man eh. So ato karon handrawan mga igsuon ang mga pipila ka mga butang nga siguro makaingon ka nga hala ako man naghimo kaniadto. So anay una mga igsuon. O gitawag nato ni siya nga Chinese garter. Ambot ang si Ma'am Risa og nakadula ba ani? Nakadula ka ni Ma'am? Oh, see? Silang ate no sa una nagdula sila ani ngano man maunis sa una sa amo ang igsuon henerasyon kaabot pa mo ani Chinese garter. Gani ako sa una nagdula ang ani. Nga kini nga dula binabae mong tani pero usa hindot man sa dulaon. So among ginadula but I don't know sa bago karong henerasyon nga gitawag na ako og Android generation. Ang ilang Chinese siguro karon dili na tiil ang gamiton kun dili kamot na lang. No? Android naman. So nindot kayo.
kana bitaw mga tigulang magdulad sa isgarter akong kuan sa una, akong mga auntie moingon sila nga ako sa una dong taas gyud kaayo ay. Sana dangawon pa, na may dangaw ana. So grabe gyud makaingon sila nga malaalan na lang gyud ang among mahimo, di naman mi ka lukso, no? Nya ako gani karon kay makita og kanang mutambling, moingon na lang ko nga pastila no sa una inana man ko. Kay di naman ko makahimo ng mga lisod ng mga tumbling. So malaalan na lang gyud. Unsa pa gyud? Mga bata, uso kini tago-taguan. Nakaagi mangita ani mga tago-taguan. Kay pwede na to idulaon sa balay. Unsa pa gyud? Mga bata nga lalaki, kumun kayo ni sa una, magkuti mi no. Grabe usay magsumbaga gyud mi usahay kay tungod kanang maigo na mo gani, masamad man o pangit man so mag-away. Pero ang ka-enjoy dili gyud mabayran. No? Pero karon ay ambot lang. Kung mga bata kabulok pa ba mapatuyok og kanang kasing kuti, no? Kami sa una, bisan unsay porma, tuyok mo yun. Bahalag di mo kalimao. Kini. Baig lalaki, pwede kita mo himo ani, no? Pataasay og lukso. So, kung imo ni siyang gibuhat kani adto, makaingon na lang gyud ka nga sa una gyud, bisan pagpila ka dangaw, ako ginang adton. Bisan pag magtindog, ako ginang malukso. Pero karon sa mga bata nga bag-uno nga Android na, kamot lang mulukso pa bantiil o kamot na lang ipalukso kay naa may high jump ko sa Android, pwede mo i-download. Palukso-lukso rin mong bata na naon na po di mo sa kamot. So di ka exercise, wala benepisyo ng exercise nga mong makuha. So dire ato makita nga mas bintaha pa mga tao kani adto kay anuman makabenepisyo pa sila sa mga dula tungod kay exercise o punda sa mga bata muna nga mas tag-as ang resistensya ang mga bata kani adto kay sa bag-o karon. Dali ra magsakit, no? So una makigsuunan nga kini nga mga butang nga atong gihandura ulos na lang gid maigsuon nga atong maingon nga malaala mo kaya na lang yun, no? O napag yun, batulata, mga taod-taod pa lang yun makigsuunan na ay nag-upload sa Facebook nga mga tigulang yun, nagbatulata sila. Batong ilang lataw niya lang, ganay nila, nalingaw ko naglantaw ba? Kay enjoy mo gid kaayo og imotong balikon bitaw mga dula sa kanang gitawag nato nga mga Pilipinas na games bitaw, no? Pinoy games nga pertigyong ninduta. Actually kini nga dula wala man ni sa gawas nga nasod na makita. Sa Pilipinas ra man gyud ni tumbalata, no? Nagdula sila mga tigulang pertigi ng lingawa. So kung ato na makita igsuon abi ninyo ang exercise, grabe po na ato makuha ang exercise niini. So kini mga butang igsuon akong balikon kutob na lang gyud ta sa pagbalik niini nga makaingon tang asa una gyud. Perting igua gyud na basta ko'y mulabay, no? O kini isa may nagdula ani. Nakadula kay no? No? Dula kita no? Bisan pag kabulong igsuon, ako nang gibaklay ba? Pero among gibaklay gikan sa lakag paingos niyo kugon. Nagbaklay mi ang rason para lang gyud mangita og damang. Kay basta muusog ganin damang sa mua. Grabe gyud, pati naghanang mga bata maghinambog silang mga damang nga tag-as kanang saging, amo ginampunon. Posporo, amo nang punon. Gani kanang beer brand nga butanganan sa gatas, amo na siyang himuon nga box unya punon na mo na siya og damang. Kay pahambugay gid mi og paraghanay damang og paisugay damang, no? So ato makita nga kanang mga butanga, no, napo man sa uban nga mga lugar karon mga bukid-bukid pero kitang mga nangagi na balik na lang kita handuraw na lang yun, no? Lisod mo pud nga guwang-guwang na ka niya muduwa pa dama mura mag sa likuot paminawon. So gani kini nga nabang gigamit gabi ni Pastor Chris Bacalaris, no, nga usa nga butang nga kaniadto na ilad pud ang mga tao. No, pila gitoy tiil sa damang? 6 or 8? 8 no. Pero nailad sila kaniadto tungod kay pag-ingon ni mong ni Aristotle nga naalay unom kabuok tiil sa damang. Ingon ang mga tao nga sige mo tuo ta kay sikat bigyan na sa Aristotle niya. Bright na katawod, tibuok kalibutan ning ilas iya nga. Bright na siya nga tao. Amo maingon niya so mutuo lang gud ta. Pero niabot ang panahon kini si James Lamarck nga kita mangit sa damang. Pagkakita gid ni Lamarck, ingon siya nga, no, usa man akong teacher nga naa sa libro nga si Aristotle nga. Kaya nagbasa man siya ka Aristotle. Ingon siya unom, nganong walo man ni. Sumunod iya gyud gi actual gid niya. Iyang gi actual lang kuha sa damang, iyang giihap. Usa, duha, tulo, upat. Pika sa pud, isa, duha, tulo, upat. Pila man tanan? 8.
Unsa may rason nganong nailad ang mga tawo kay walay ni usa ka tawo nga nagdare sa pagkuha og damang og ilang giihap sa ilang kaugalingon. Maunay problema makigsuunan kung usahay magsalig pud ta sa lain nga tawo nga mutudlo na sa tuwa sa Biblia, di ta mobasa sa atong kaugalingon. Pwede man ta mo ilaron, moingon ko nga mutahi kong teksto, moingon po ko nga si Judas naghiko og buhata kini kay maayo na ingon ang Biblia. Now kung di mo mobasa sa Biblia, murag insakto kay si Judas naghikog mampod. Mauna ang importante ngano nga ato gid punto kion sa atong kagalingon sama ni Lamarck nga iya gyud na diskubre nga ang damang di ay dili lang unom ka buok tiil, iyang nakorek makaisunan. 1700s nga niingon siya iyang gi-conclude nga therefore ang tiil di ay sa damang or kon spider walo di ay kabuok ang tiil. So nakorek ang mga mistake kaniadto sulod sa 1,000 years mga igsoon. Libo, sobra libo ka tuig na ilan ang mga tao nga walo ka buktiil. So ato karon ng taon, ato karon ng round may igsoon pipila ka mga butang nga basin o niya makigsuunan nga nailad po ta igsoon, no? Or wala to na sunod. So dili gyud nimo pwede makalimtan ang imong buhat sa unang mga panahon bisan unsaon makaigsuunan balibalis kalibutan kung di lang mabagok imong ulo, di ka maamnesya, di ka makalimot, no? Di gid nimo malimtan isuon ang mga butang nga imong gihimo kaniadto sukad sa imong pagka kanabitaw nana kay hunahuna. Okay? Yan ang panahon na gikan sa imong pagkabata. So karon atong balikan makigsuunan ang panahon usab sa paghimo sa Dios sa kalibutan. So unsa may gihimo sa Dios sulod sa unom ka adlaw or unom ka adlaw sa semana. Okay, ato i-review. So unsa gihimo sa unang adlaw? Gihimo sa Ginoo ang kahayag ganuman ingon man ang Genesis nga the earth was void and kanang darkness. So kay ngit-ngit man ang unang gihimo sa Ginoo diha sa bersikulo 3 ingon sa 5 mao ang kahayag. Bersikulo 2 gihimo usab sa Ginoo ang hawan sa langit. Okay? Ang expanse diha sa sky. Unya ikatulo nga adlaw gilain ang dagat ngadto sa mamala, gisiparit ka na sa Ginoo aron natay matawag nga dagat, sapa, dayon, yuta. Okay, unsa pa gyud? Ikaapat nga adlaw, mao ni ang paglain sa Ginoo gikan sa mga bituon, sa mga bulan ug sa adlaw nga ang bulan ug bituon magaburn sa gabii, unya ang adlaw magaburn sa adlaw pod, day. Okay? Ikalima, okay, gibuhat sa Dios ang mga isda ug kalanggaman. Okay, take note mga igsoon sa Biblia lahi sa tuwa igsoon nga paghubad. Kay sa Biblia lahi gyud ang animals, lahi ang birds. Okay? Sa ato siguro igsoon may tag animals, bilong na ana apil ang birds. Pero sa Biblia, kung magsulti tag Biblia, lahi ang birds, lahi ang animals. Kaya ang animals pertain lang na siya mga igsoon nagpunting na siya ngadto lang sa mga mammal nga naa sa land. Kung mayong kag birds, mga hayop na siya nga naglupad nga naas kanginan. So sa ikalima nga adlaw ang gihimo lang sa Ginoo kadtong naglupad sa langit o sa kanginan o nagsalom sa ilalom sa tubig. Og sa ikainom ka adlaw gibuhat sa Dios mao na ni mga animals, mga mamal, bot pasabot mamal gani na upat ka buktiil, okay? Mga naa sa land. Unya apil na nini ang tawo. Munang uban moingon nga human is the highest form of animals. Mayon ang uban. Ngano man na uban ta paghimo manggod sa hayop. Pero anyway, special kita magisuunan tungod kay ikanaugan ta sa Ginoo pinaagi sa iyahang tudlo gyud o sa iyang kamot giumol buto sabot gamitan sa iyahang nga kamot. So mao ni ang nahimo sa Ginoo gikan sa unang adlaw ngadto sa ikaunom. Anita sa ikapito. Nagunsa ang Dios sa adlaw nga ikapito. Okay? Bersikulo 2 miingon, ug mipahulay siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niyang mga buhat nga iyang nahimo. Pangutana, ang Dios gikapuyan ba? No? Pa mo nangutana ana nga ngano ni pahulay man Ginoo nga gikapuy di Ginoo anang panahon na kay ni pahulay god. Ang tao lahi sa Ginoo. Ato karon tukion nganong ni pahulay ang Ginoo. Bersikulo 3. O gipanalanginan sa Dios ang adlaw ikapito ug nagbalaan niini tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang buhat nga gibuhat ug nahimo sa Dios. So ato makita igsoon
niini nga punto nga naay pipila ka mga butang nga ato karon makita sa lahi sa uban nga mga adlaw nga gihimo sa Ginoo. So ang tutulog nga anaa sa ikapitong nga adlaw, okay? Nga wala sa una hangtod sa ikaunom, mao kini. Okay, atong categorize, no? Una, gipahulayan, ikaduha gipanalanginan, ikatulo gibalaan. Nga ato makita igsuon wala ni didto sa una ngadto sa unom. Di ba gilitok sa Ginoo paghimo sa Ginoo bitaw nilitok siya una nga and it was good. Ikaduha nilitok na pud siya and it was good. Ikatulo yung gilitok and it was very good. Pinakanindot gyud nga himo sa Ginoo paghuman sa tao, paghuman ni anak ni pahulay ang Ginoo. Okay? So ato karon lang taon makigsuunan unsa gyud punto niini nganong ang Dios ni pahulay. Okay? Kaya kita nagtuo man ang Dios wala gyud kapuy ano man gamahanan man ang Ginoo. Gamahanan Dios eternidad, gamahanan sa ngatanan unya kana bang nag-exist no hangtod sa kahangturan. Unya kini nga butang kay wala man sa una ngadto sa kaunom, gipahulayan, gipanalanginan ug gibalaan. Espesyal kini mga igsuon nga adlaw nga iya sa Ginoo. Diin gikan ang mga ngalan sa pito ka adlaw sa semana. Muni usa ka putana nagsuon nga asa magigikan ang adlaw nga Domingo paingon sa Sabado. Nga dres Biblia wa man gyud hinganli ang adlaw. Okay? So sumala maigsuunan sa ato nga nasayran sa history sa kalibutan. Ang ato nga pagdala sa mga ngalan gikan sa Sunday paingon sa Saturday nagikan na siya makigsuunan sa mga ngalan sa mga planet. Okay? Una, gikuha ang Sunday gikan sa Sun, ang Monday gikan sa Moon, ang Martes gikan sa Mars, ang Miyerkules gikan sa Mercury, ang kanang sana Miyerkules o Huwebes gikan sa Jupiter, ang Biyernes gikan sa Venus, o niya ang Saturday gikan sa Saturn. Okay? So mo ang kalangkuban. Ang Dios naghatag lamang og ngalan nga first day, second day ngadto sa seventh day. Okay? Unya karon ato ginganlan na siya nga Sunday paingon na pud sa Saturday. Okay? Mao ni sa kalibutan maigsuunan adunay nagkarinlain nga mga lingwahe apan kini pipila lamang kini sa mga lingwahe nga ato nga kana bang tagaan og example. Okay? Kuhaan og example. Tanawa gani gikan sa French ang ilaha nga paggamit sa ngalan nga Sunday dimanche. Okay? Lisod no. Unya sa mga Spaniards Domingo. O diha man tanang hulambod og mga pulong no mga Spanish. So sa Italian Dominica. Okay? Unya pag abot sa English bisan pa nagkalain-lahi na siya nga pulong, mailunggo man na siya, ma-Muslim man na siya, ma-Malaysian man na siya, apan kung aton i-translate ngadto sa English, isa ra gyud nakapulong magsunan, Sunday ra gyud gihapon. Okay? So buti pasabot ato lagi patin-aw nga kanang pulong nga Sunday gikan gina siya sa didto sa object nga sun. Okay? Nga bisan pag lain-lainon nimo na siya pagtawag sa lain nga mga lengguwahe sa English, Sunday ra gyud gihapon ang sangkuan. So, laktod nga pagkaistorya wala mausab ang gigikanan ni ana nga ngalan makisuunan nga Sunday gikan gyud gihapon sa pulong sun or sa object nga sun didto sa kawanangan. So unsay ngalan sa ipitong adlaw nga gipulayan sa Dios kay atong problema ani manggod. Kay unang adlaw man ngadto sa kapito niya kay karon ato nang nasayran nga okay. Unang adlaw ngadto sa kapito ginganlan nato og Sunday ngadto sa Saturday. Ang problema na pud karon kanus amo kita magsugod og ihap. Diha pa gyud sa Sunday, diha pa gyud sa Monday. Okay? Asa man gyud napita. So ato karon lang taon sa Biblia makigsuunan. Ang Exodo 20 bersikulo 11 nagingon, kay sa unom ka adlaw gibuhat sa Ginoo ang kalangitan ug ang yuta, ang dagat ug ang tanan nga mga butang nga naa kanila ug mipahulay sa ikapito nga adlaw. Mao ni ang uban problema sa uban. Kay ilang gi problema, actually di man tani problema gyud. Nganong ilang man gi problema? Kay mo ilang man i-justify nga wa man nagalan diri og Sabat. I mean Saturday. Wa man nagalan Saturday. Ikapito raman. So pwede na mo ni sa ngalanan og lain nga ngalan. Okay? Pwede na mo ngalanan og
kanang Sunday, Monday, no? Moingon ang uban. So ato karon lang taon maigsoon. Tungod niini gibindisyonan sa Ginoo ang adlaw nga Sabado. Okay? Kung pahulay o misantos kaniya. Okay, mo ni siya gikan sa duway bersyon, okay? Pinakaduol nga translation sa Bisaya. Subot pasabot ang kahulugan sa adlaw ipapahulay mao ang ikapitong adlaw. Okay? Gikan sa listahan sa mga pulong ni Cardinal Rosales, Arsobispo sa Sugbo. Suporta na unsang adlaw sa semana nabanhaw ang Ginoo. Okay? So kung anang atong problema na ining panahon na makisunan, maulang gid ang pag-ihap. Kay nagsunod naman ta sa mga pagngalan sa adlaw nga kanang giatong ngalan Domingo paingon sa Sabado. Kung ang ato karong problema ang pag-ihap lang gikan sa pagsugod atong sulbaron pinaagi sa Biblia, anhita sa maayong balita nga bersyon. Giingon diha sa Lucas 21 bersikulo 4. Sayo kaayos pagka-Domingo sa buntag, miadto sa lubnganan ang mga babayi dala ang mga pahumot nga ilang giandam. Now take note mga igsoon na kanang gitawag nato nga Holy Week. Sukad kaniadto hangtod karon sa mga nagbantay sa or naghimo sa Holy Week, wala gyud mausab ang Holy Week. Kay nganuman ang Biyernes mao ang pagkamatay ni Kristo, gitawag na sa Biyernes Santo. Sabado mao ang paglubong ni Kristo, sa Sabado de Gloria kung ako masayop. Pagka Domingo gitawag na sa Lord's Day, no, or pagkabanhaw sa Ginoo. So kana siya nga cycle magsuon wa gyud na mausab gikan pa na kaniadto. Okay? Unya karon ato nakita gikan sa Lucas 24 bersikulo 1 nga pagka Domingo sa buntag mao ni nga panahon miadto ang duha ka Maria sa lubnganan nga wala na si Kristo. Domingo sa buntag. Timan ni kini sa gikan sa maayong balita nga bersyon. Anita sa King James nga bersyon. Same gihapon nga teksto. Apan sa pagkaadlaw nga nahiuna sa semana. See? Ang King James Version, nagisgot siya nga mauni siya ang nahauna nga adlaw sa semana. Atong balikan, unsa nga adlaw? Sa mayong balita ang version, adlaw nga Domingo. Okay? Apan kung imo kung lantawon magsuunan sa Mateo 28 bersikulo 1, ang uban nga version nagisgot diha sa Mateo 28:1 nga sa nahaunang adlaw sa semana nga mao ang Domingo. So mas giklaro sa lain nga bersyon. Wala gyoy lain nga Biblia magsuunan nga naggamit nga pulong nga sa naunang adlaw sa Monday, sa Lunes, sa Martes, wala gyud makigsuunan. Gani ang Sabado wa gyud gisgutan nga unang adlaw sa semana kun dili ang adlaw nga Domingo. So atong nasulbad kun ang atong problema kanus ata magsugod pag-ihap sa semana, gitubag sa Biblia nga Domingo ang unang adlaw sa semana kung pag-ihap lang ang atong problema. Okay? Wa man ang usab kay giha mong gihapon si Ginoong Hesus na banhaw. Okay? Kay kun imo nang utrohon makigsuunan nga adlaw, okay? Kini siya nga teksto kun imo na siyang utrohon, mautro ang sugilanon sa pagkamatay ni Ginoong Hesus. Di na gina siya mautro. Okay? So unsay gihatag sa Dios nga adlaw ipapahulay sa tao? Exodo 20 bersikulo 12. Naatay mga timan-an nga mga punto ni mga igsoon. Labot pa usab gihatag ko kanila ang akong bot pasabot di ni iyas tao. Ingon ang Dios, akong mga adlaw ipapahulay aron mahimong usa ka timailhan o timaan sa taliwala kanako o kanila aron sila kining sila kita ni sila makailang nga ako mao si Jehova nga nagbalaan kanila. Now naay pipila ka mga punto igsoon nga ako sang lakbitan. Nga buot ipasabot sa Ginoo aron ato nga masayran nga siya nga Dios nagbalaan sa iyang katawhan. Nga buot ipasabot makigsuunan bisan unsaon sa katawhan sa Ginoo pagbalaan sa ilang kagalingon dili gyud sila mabalaan maigsoon. Bisan unsaon nato maigsuon pagbalaan sa atong kagulion di gyud ta kabalaan sa atong kagulingon. Bisan unsaon nato og kana bang nudluhod mga igsoon gikan sa pultahan sa simbahan ngadto sa pulpito o diri gikan sa Cebu State paingon sa ato nga panimalay aron nga matagaan tag merit sa ato nga righteousness, wala gyud magisuunan. It is only God can give righteousness to each one of us. Okay? Unsa pa gyud? Bersikulo 20.
O balaan na ang akong mga adlaw ipapahulay aron sila mamahimong usa ka timaan sa taliwala kanako ganinyo aron kamo makailang nga ako mao si Jehova nga inyong Dios. Ganina aron kita makailang nga ang Dios ra gyud ang makabalaan sa tao. Timailhan na sa pakisunan ang adlaw ipapahulay nga ang Dios ra gyud may makabalaan kanato panahon nga mosimba ta sa Ginoo, mabalaan pud ta sa Ginoo. Ang ikaduha, timaan usab sa iyang katawhan taliwala sa Dios o siyang katawhan aron kita pod makailang nga siya mao si Jehova nga atong Dios. Okay? Inyo bang na bantayan igsoon? Timaan sa usa ka tawo buti pasabot igsoon sama sa kanabang kumon kaayo nga magbuhi tag manok nga kung di nimo butangan og sinilas ang tiil unya pareha nay talisay imo silingan na ako kay talisay mag-ilog gid mong duha. Ang among manok igsoon sa mambuaya gani wa gyud ka uli ang among himungaan nga puti. Kay nganuman giangkon man gyud sa silingan. Di na man gyud yuli, ingo wa na gyud ma kay imo man gibuy-an. So why mahimo? So ana sa silingan ang himungaan. So aron dili mailog diin ko ma, butang igti mailhan o inyong buy-an. Kay kung wa kay ti mailhan, idugon gid na sa silingan. So inana ka simple magisunan, kung wa kay ti mailhan igsuon nga iyas Ginoo, ang kuno ni kasayawa igsuon. Labing tinuod. Okay? So kung gusto ka nga mailhan nga iya kas Ginoo, sunda ang timaan nga gihatag sa Ginoo, ilabi na partikular magsunan ang adlaw nga igpapahulay sa Ginoo. So alang rabas sa mga Hudiyo ang adlaw nga igpapahulay kay dakong isyu sa uban aron ma-justify igsuon ang ilang paghimo pagtamod sa lain nga adlaw. Iya ras Hudiyo atong basahon ang Marcos 2:27 kay palihog basa. Okay, kung moingon ta igsuon nga ang adlaw ipapahulay gihimo alang sa tao. Now therefore kung atong gibati makigsuonan nga tao ta, ato gid ang adlaw ipapahulay, ato gid ang bantayan magsuonan kay gihatag mo na sa Ginoo aron atong bantayan. Okay? Pero kung gibati nimo nga unggoy ka, pwede ka maka-justify. Now di man ko tao unggoy man ko. Pwede siguro. Pero tungod kay gihimo mo kita sa Ginoo nga tawo mga igsoon, di kita maka-justify nga di na para tuwa. Di ta maka-justify nga maingon ta nga iyaras mga Hudiyo. Kay bisan wa pa mga Hudiyo kaniadto panahon pa didto sa Henesis mga igsuonan gibantayan na sa katawhan sa Ginoo. Okay? So gikan na siya sa Griego nga pinulungan nga anthropos nagpasabot humankind. Okay? Tungod kay malimtanon man ang tawo unsay gitugon mahitungod sa adlaw igpapahulay. Kay palihog basa. Okay. So sa English nga pinulungan makigsuunan, remember. Or sa lain nga mga Cebuano pinulungan, hinumdumi ang adlaw ipapahulay aron sa pagbalaan ini. Okay? Ayaw kamo pagtrabaho ni anang adlaw. Kay ato makita igsuon ang sumbanan nga gihimo sa Ginoo akong balikan. Nganong ang Dios mipahulay sa ikapitong adlaw dili tungod kay gikapoy ang Ginoo. Usani ka sumbanan makigsuunan nga gihimo sa Ginoo nga siya mipahulay iyang gipanalinginan ug iyang gibalaan aron makita usab makatawhan sa Ginoo usa kini katamailhan nga kung ikaw ni pahulay sa ikapito nga adlaw bote pasabot imo jong gitamod imong gitahod ang Dios nga naghimo sa langit ug sa yuta. Kay kung dito ka mo pahulay sa Biyernes nga adlaw imong gitamod ang lahi nga Dios. Bisan imong gitamod siguro ang iyong Dios kadto si Priya nga Ginoo nga no, ang katong Dios sa Biyernes nga gitamod kaniadto sa mga tawo sa kalibutan, katong mang Dios nga si Priya, katong Dios sa fertility, goddess of love and goddess of war. Kung dito ka sa Huwebes, siguro imong matamod nga Dios, katong Dios nga si Thor, God of thunder. Okay? So na ay nagkalain-lain nga mga Dios nga santo sa mga tao kaniadto. So kung gusto ka nga di ka masipyat sa pagtahod sa Dios nga naghimo sa langit ug sa yuta, sunda ang adlaw nga gipulayan usab sa Dios. Ana na kasimple mga igsoon. Okay? So hinumdumi ngano man nga naipulong hinumdumi nga unique mga igsuunan sa ikapat ka adlaw tungod kay akong balikon sama sa ni Pastor Chris Bacalaris ang mga tao kaniadto ilang nalimtan. Ikaduha, tungod kay ang tao na agyoy pagkalimot na possibility nga makalimot. Ikatulo magsuunan aron nagdili nato malimtan.
Sulod sa unong kaadlaw gibuhat ko ang langit ug ang yuta, ang kadagatan ug ang tanan nga naa kanila. Apan mipahulay ako sa ikapitong adlaw. Busa gipanalanginan ko ang adlaw igpapahulay ug gibalaan. Tin-aw kay mga igsoon. Unsay nabatasan ni Hesus sa matag adlaw igpapahulay? Lucas 4:16. Ug siya miabot sa Nazaret, diin didto siya magtubo ug sumala sa iyang nabatasan, siya misulod sa sinuga sa adlaw ipapahulay. Kung magsulti tag nabatasan maigsunan mo ipasabot iya nang gikinabuhian. Maingon bitaw ng bata wag yoy batasan. Nagpasabot biya na kanang bata gikan sa pagkabata hangtod sa iyang pagkakasiya mao na gid ang gibatasan. Okay? So mao na nga ang pulong nabatasan maigsunan imong kanunay nga gina-exercise. So laktod nga pag-istorya ang nabatasan ni Hesus ang iya lang kinaiya gikan sa iyang kanang nakamatgo na sa buot mao gyud ang pag-adto sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay. Okay? Usa ba kini ka paniingnan or sulondon or example? Yes. Kay matod pa sa Juan 13:15 ingon siya, kay usa ka panig-ingnan ang akong gihatag kaninyo. Okay? Di ba ingon siya nga akong ihatag ang akong adlaw igpapahulay ingon ang Dios dito sa Ezekiel. Karon unsa ingon ni Kristo? Kay usa ka panig-ingnan ang akong gihatag kaninyo aron nga kamo usab magabuhat sama sa akong gibuhat kaninyo. Tin-aw kay mga igsunan. Okay? So ato ginuwagan ang pagpatinaw. Juan 12:26, kung kinsa ang moalagad kanako kinahanglan magasunod siya kanako ingon si Kristo. Kung nabatasan ni Kristo ang pag-adto sa sinagoga sa adlaw ipapahulay, unya kung gusto ka mosunod kang Kristo tungod kay ato man nga gi-claim nga Kristiyano ta, therefore mosunod ta kung unsay gihimo ni Kristo. Maunay gitudlo sa Biblia magisunan, therefore as we claim nga Christian atong sundon magisunan kung unsa ang sumbanan nga gibilin ni Kristo sa ihang pagkatao. Karon nagpabilin pa ba ang adlaw ipapahulay hangtod karon? Ingon ang Hebreo 4:9. As it is, however, there's still remains for God's people a rest like God resting on the seventh day. Okay? So naa pag magpabilin magisunan nga adlaw nga ipapahulay alang sa katawhan sa Ginoo. Sama, okay? Sama sa pagpahulay sa Dios sa ikapito nga adlaw. Tin-aw kina maigsoon ni ana version, GNB anita sa lain nga version. There must still be therefore a seventh day rest reserved for God's people. Pero wa na gibutang maigsuunan diha nga translation ang katong ang Dios kay ang Dios mipahulay man sa ikapitong adlaw. Ang bersikulo 10 ang ingon, kay ang misunod sa ngadto sa kapahulayan sa Dios muundang usab sa iyang mga pagpamuhat na ingon sa pagundang sa Dios sa iyang pagpamuhat. So tin-aw kay ang Cebuano nga version maison. Bersikulo 11 sa Hebreo 4. Busa kinahanglan panglimbasugan ta ang pagsulod sa maong kapahulayan. Aron walay usa kanato nga mamatay tungod sa samang pagkamasupilon. Grabe nga paghinumdom makaigsunan sa Ginoo sa iyang mga katawhan. Gani sa lesson makaigsunan sa Deuteronomy ato makita mga igsuon nga ang Dios nga naghimo sa mga tao. Ang tema diya makaigsunan nga ang Dios nga nahigugmas sa mga tao. Sigilag hangyo mga igsuon sa mga tao. Iyang giluwas iyang katawhan unya hangyo na pud siya. Nga katawhan ko higugma ang intawon ko ninyo. Giluwas na pud tamo unya nanapod ang atong kasabutan tumana ako mga sugo. Unya mga tao pabadlong na pud disimba na pud og lain nga Dios. Disimba na pud og lain nga adlaw ingon na pud ang Ginoo sige luwason na pud tamo kiluoy na kay mo unya higugmaan na pud ko ninyo balik. Mauna ang tema igsuon sa libros de Deuteronomio. Unya ato makita igsuon nga mga tao nagmasupilon gihapon. Mao ni ang tambag pud sa ato karong kapanahonan magigsuunan. Haom kay ni sa tuang kinabuhi nganuman aron nga dili ta mahiagom sa kamatayon. Mao ni ang tambag sa Ginoo kanato. Okay? Concern kini mga igsuon sa Ginoo aron kita maigsuon iyahang makauban ngadto sa nangitnon nga puloy-anan. Now hangtod kanos aman magpadayon ng adlaw ipapahulay taman ra bani panahon sa mga Diyo, taman ra bani sa atong kapanahunan or kanos abakaha. Ang libro maigsuon ni Isaiah diha sa kapitulo 66 bersikulo 23 timan imong igsuon kini siya nga konteksto didto na ni sa nangitnon nga puloy-anan. Kay palihog ko basa. Matagad lang ipapahulay
ipapahulay ang tanang tawo madulungan ako dito sa Jerusalem aron sa pagsimba kanako. Now, ato nga nakita mga igsoon nga bisan didto sa bagong langit o bagong yuta, ang adlaw nga ipapahulay sa Ginoo nagapadayon sa gihapon. Okay? Ato ko rin pasabot sa unahan maigsunan nga numan nga hangtod sa bagong langit bagong yuta nagpadayon man gihapon ni. Unsay gisulti sa Dios sa tawo nga magbantay sa adlaw ipapahulay. Unsa ingon sa Ginoo? Bulahan ang tawo nga nagahimo niini ug ang anak sa tawo nga magapadayon niini nga nagbantay sa adlaw ipapahulay gikan sa paglapas niini og nagpugong sa iyang kamot sa pagbuhat sa bisan unsa nga daotan. So kung moingon tag bulahan maigsunan kana bang napanalanginan, okay? So unsay tambag sa Dios kanato karon? Okay? Uy, unsa man ni? Unsa man iyong unahuna ni magizon? Kung makita mo og cake kanay kandila, unsa man sa iyong unahuna? Ha? Birthday gidayon no? Grabe gid ang taon no basta cake kanay birthday gina. Muna ako usahay bisan pag dili birthday makaingog birthday ba basta na i-cake. Kaysa amo sa una bisan ako, wa jud ka testing Ma'am Riz og na tagaan ko cake. Actually naka-cake bitaw ko no, nakahila ko. First time nako naka-receive ko og cake nga kanang hinimo ko gid sa Balayra dito sa akong kanang amo sa Iloilo. Dako nako. 20 plus nako. Kis kani adto sa mga mong bukid. Wala mo na sa mua, akong ate perminti sa mag-cake. Pero kami wala mi ba? Ya wa ko paano na ako magsilos. Wala ka gid sa mua. Pero sa diang ako nagitaga cake, pretty na kong lipaya. Kanang ang essence ba sa birthday sa kalibutan bitaw? Anyway, ang essence sa birthday is pagpasalamat mo sa Ginoo, pero kanang kung makita sa kalibutan nga mo inandan ba? Kana bang murag natay kang hingawa nga ako pudon ta no? Pag abot ako sa Iloilo, ila kong birthdayhan. Nagsirnid sila kadlawon. Unya nakalimot pa mo akong birthday kay tungod sa akong trabaho nga magtambling-tambling, magbalance-balance, makalimot na ko nga na ko'y birthday, ako pa'y mag-drive, ako pa'y mekaliko, ana, busy kay una-una igsoon, nakalimot ako na ko'y birthday. Tingnan ako nanganta man sila, nakapoy ko, tulog gid ko. Happy birthday to you. Kinsa kang birthday? Di tulog gid ko. Ko bahala mo birthday mo, tulog gid ko. Pag abot sa katapusan kay hunong kadali. Happy birthday. Na message. Happy birthday Roger. Naminaw ko nga, natulog ko nga. Ako matungalan. Dugay ko ni bangon. Nagbalik-balik sila, happy birthday Roger. Ko nga, birthday din ako ron. Naghindong kang na, February man, birthday man din ako. So ni bangon ko, ninaog ko. Pakpak sila. Happy birthday to you. Na ako man yung birthday. Una kita ko magsunan sa lamisa, ilang kong surprise na ay cake. Muto nga, katuluon, yun ang uluha magsunan. Ako lagi pugan, kaya maulaw may kumulak. Pero paglantan ako may suon, nga first time na ako na cake ba, lipay ko mamris. Niya paglantan ako na cake, sada kayong cake ba. Niya sa akong kalipay, nalipay ko, naging cake. First time kay sir, salamat kay Sara, salamat sa pagkanta kay first time na ako liba. Karon magisunan pag slice ginamo sa cake. Naunsang itabo ang giputos sa break icing ang dukot nga kanon. Kanon man dito. So nangatawa sila, niyo ko nga lipay inday ko da. Kaya abi na cake na gid ba. Pero abi na magsuon ang kalipay tan ako. Yato panahon na pertigin akong lipaya kanang naik cake. Akong balikon nagsuon kung makita tag cake ang atong unahuna birthday gyud. Yes, tinuod na maigsuon. Tungod kay mauna ang atong andan sa kalibutan. Okay? Sa likuot man kaayo nga magsuot ka og itom uni magdaggot ka kandila, magtuwad-tuwad ka panahon sa imong birthday. Mura ka anag namatian. Di ba? Ingon na ang kalibutan kung unsa mo makita dos kalibutan lisod og musukoy ta, no? Usahay. Okay? So tinuod na maigsuon, it is a happy birthday. Kung naay kandila. No nganong ako man ang gidala maigsuonan. Sultian ta mo igsuon nganong ang Dios mipahulay gyud sa ikapitong adlaw dili tungod kay ang Dios gikapoy. Okay? Nganong ang Dios mihatag sa iyang adlaw ipapahulay sa mga tao dili tungod kay aron ang mga tao kay tungod ang mga tao lintanon ra ba? No, naay lalo mga igsuon nga punto ni ana nganong gihatag puna sa Ginoo kanato. Ani ang punto maigsuonan o katapusan. Sabbath is a memorial of God's creation. Nagpasabot mga igsuon nga kana siyang adlaw, it is a birthday sa kalibutan. Okay? In the sense, mga igsuon, nga panahon sa ikapitong nga adlaw, kung musimba ka diha sa ikapitong adlaw, buot ipasabot,
mao na siya ang gihimo nga birthday sa Ginoo sa kalibutan kay natapos siya paghimo ni anang adlaw. Nakuha niyo punto migsoon? Kung nagtamod ka sa ikapitong adlaw, imong gitamod ang Dios nga nagbuhat gyud sa langit ug sa yuta. Dili tong mga Dios nga gituhuan sa uban nga naghimo sa tawo gikan sa liking kawayan. Dili tong Dios nga naghimo sa langit ug sa yuta nga gituhuan sa uban unya gipasagdaan ang mga tawo. Kung dili kadtog yung Dios nga naghimo sa langit ug sa yuta ug naghimo nimo ug nako nga nag-umol gyud mga igsuon pinaagi siyang kamot. Unya sa kapitong adlaw ang Dios mipahulay, ang Dios nagbalaan ug ang Dios nagpanalangin. No, sultian ta mo igsuon. Kung ang imong birthday naa sa January 1, okay lang ba nga mag-celebrate ta sa December 31? Okay dili. Okay lang ba nga mag-celebrate ta og January 2? Siguro usahay okay na lang kung naay mga circumstances or kanang situational. Okay, pero ang essence maigsuon bisan pag ako, sultian ta mo, ang essence maigsuon dili na gyud mao. Di na nimo ma-sense ba? Di nimo ma-sense kay imong birthday nga naman ni liwas naman good. Hello. Nasabtan ni maigsuon? Now, kung nagtamod ka sa Ginoo nga naghimo sa langit ug sa yuta nga maun ang himo sa Ginoo nga birthday sa kalibutan tungod kay nianang higayuna na human siya pagbuhat sa kalibutan unya didto ka mag-celebrate sa unang adlaw, unsay problema? Perting dakuha. Kung ang imong anak ang iyang birthday karong panahon na January 1 nagpaabot siya, wow, na nag-birth na nakikikaron January 1. Unya muhatag ka og cake dito na sa January 2. Dapat kay kalipay imong bata. Sige, para malipay ka ng bata, mo advance na gamay, mo to December 31. Wa pa birthday mo anak, gidalaan nimo cake. Na ba excitement bation nimo anak? Mo ingon gini mo anak nga, ma, ugma ko man akong birthday ma. Sa dilam na kato lang i-advance. Mabitan akong papa kay ang among birthday nagsunod Miss February. Nag-celebrate mi itong karong nga year. Murabag ka nang di kanya feel yung birthday. Kaya ang tinuod mo kanya birthday, April. Kung kini mga tao sa unang panahon, kaya ang ilang mga birth certificate, kay wak mo gid ma-record, kay wak may computer sa una, so nalit registration, kay way record niya, madaot man ang among kanang record sa eskwelahan. Di ba? Dako kay trabaho. So, na lang nga, sige na lang daw, late registration ka. Kano sa may birthday? So, basta kay April man to. Sa ikuan na lang, February. February. So nita mo karon February ang birthday. Pag birthday na mo, kay sunod mi sa tulo mi ka buok, ako manghod ug ako ug siya. Ay ang birthday murag wala kay siya. Birthday. Ang essence ba? Di na nimo ma-feel ang sense imong birthday kung dili mao pud na ang bation sa Ginoo makisunan kung nagtamod ka sa lain nga adlaw nga which is ang gihimo sa Ginoo adlaw ikapito unya dito ka sa dito pa na si kalima, ikaunom or unang adlaw. Ang Ginoo dako gyud ang problema sa Ginoo nga naman naunsa man nga naghimo man ko sa birthday sa kalibutan sa ikapitong adlaw, nagbalaan man ko ako ipulayan ug ako ipananginan ikapitong adlaw nganong naa mamuslain nga adlaw. Maunay na kong problema makigsunan. Mauna nga nag-claim na lamang gyud ta nga Christian maigsuon mga lagad na magitas Ginoo atong sundon ang gihimo sa Ginoo magsunan. Sabbath is a memorial of creation. It is also a mark maigsuon sa katawhan sa Ginoo. So I hope mga igsunan nga ato ni nasabtan nga panahon di ay nga nagsimba ta sa adlaw nga Sabado, mauni ato gikauban pagselebrar ang Dios nga naghimo sa langit ug sa yuta sa birthday sa kalibutan tungod kay maora gyud ni ang cycle matag semana mga igsuon nagbalik-balik unang adlaw paingon sa ikapitong adlaw, unang adlaw paingon sa pitong adlaw, wala gyud ikawalo nga adlaw mga igsuon. Karon maglibog ta, okay? So mao ni ang tambag kanato karon mga igsunan. Palihog basa. Hingi ang adlaw sa kalibutan. Aron imo siya sa tuson, imo sa gisulukan imo sa Ginoong Dios niya. So atong ampingan ang adlaw maigsunan nga gihatag sa Ginoo. Gisugo sa Ginoo nga ato nga santuson. Mao ni siya gikan sa duway version maigsunan pinakaduol nga translation nga Cebuano, no? So ato nga makita igsuon na kini nga mga butang gihatag sa Ginoo ug atong gitun-an pagbalik
aron atong matawag sa nga maalaala mo kaya kung unsa ang gihimo sa Ginoo didto sa creation nga lakip niini ang pinakaimportante ang adlaw ipapahulay tungod this is a memorial of creation. Ato nakita nga niabot o minagan biligid ang mga panahon. Nag-ana mo kausab ang ato nga sistema.